What's up, Darb? What's up? So for today, magpa-laundry, magpa-dryer kami with my cousin. Muna siya among bag. Then mag-bike lang mi. So mo dyan ni among almost everyday nga nga routine. So let's go, magpa-dryer ka. Then mag-explain ko dito sa mga sa laundry kwa. Yeah. Ayan. Nanami sa laundry. Then ka na siya musok-sok lang na sa kalapad nga tapos sinsiyuhan nila para nakay isok-sok sa dere para mo andar. Kagawin sa akong kaset ang mga laundry na siya. Then mga pila ka tayoon man na mo isa ka oras para maugad ang sanina nga mong pa-dryer. Actually kay gabi ra man ni siya tanan tapos na kay medyo na-busy man gamay. Wala na mo na pa-laundry. So, ano siya? Laundry. Isaksak ibutang diri So, ipakita na to tanan ang say process pero kabalo ko naman po ni sa Pilipinas. Pero diri man god is grabe ka self-automated na walay bantay. It's only CCTV camera like there. CCTV camera lang tapos napud sila taga hinlo diri everyday pero so far wala pa mi ka timingan ay maghinlo diri And then kumanaw ibutang lang na mo ang mga basket diha para kung sakaling may magamit diha na lang nila ibutang pero daghan man kayo og bakante so ibutang na mo dyan siya 100 yen for 10 minutes yan so nami 1 hour and 20 minutes. So, balikan na naman siya after 1 hour and 20 minutes. Yeah. So, balik na sad kami. Wala isa kami. Yeah. Og, natumba akong bike. Hubog gabiin ang bike. Hubog. That is our view. Going home. Murag, kamera'y tao gani. My cousin. Then mo stop ko dia sa unahan kay mudan taon ako ang sakura flower. Yeah. Kana siya nga flower. Then stop. So nag-stop jud ko kadali kay mudan taon sa ilang sakura flower kay diri nga side is na siya flower gamay na let's see. Murag nawala na pag kugamay yung pag-asa nga mo snow pa diri kay namunga na ang sakura flower. Yeah, sakura flower. I'm dying to see you, sakura flower. Sakura flower, wow, sakura. Pero kabalo ko mamunga pa na. Yes, labi na dito sa may park. Okay, gibiyan ako sa akong kasin, wala na akong kasin, so mag-bike na ako alone. Ikaw. Stoplight asa kadali. Then kagana diri tanahin ani pud sa Pilipinas no. Although init ang panahon pero ang hangin grabe kabugnaw. Yes, grabe kabugnaw. Pero pag wing kag tugnaw kayo, tugnaw jud kay pero once na i-enjoy nimo ang kabugnaw, murag ma-immune na kagamay. Tapos katong previous vlog na ko is nag-wonder ko unsay purpose kana siya. Then nakakita ko sa Facebook page sa Insider is kuanday na siya kanang murag guide gani siya guide sa blind people or indicator. Yeah. Green na, let's go. Ayan, magtambay sa ko diri sa gawas. Yeah, sa gawas sa apartment. Then
Gusto lang ako mag-story sa camera. Yeah, I know, nakoy bungot. Okay, pa ako nag-shave. Okay, wala pa pagkapalit og shave. Then, medyo gitapulan lang po ko mag-shave. Wala akong taong grasa. Pero di man. Then, I have a lot of pimples. Yeah. Walang to. Gusto kira guys sa kaugalingon. Then, kung naamoy mga pangutana, comment lang mo sa baba. Sa below. So, karon is akong mission is tungod kay daghan akong subscriber, mga 22 subscriber na ko. Yay! Magbunyi. Isod ba ya magkuan og 23 subscribers? Oo, labi na pag dili ka mag-comment gani sa hi, Bisaya vlogger here. Papoy mo subscribe sa imo unless kung naay tawag ini naay mutabang sa imong isa ka tawo nga ipa-boost imong channel. Then shout out day kay Rigel Thomas. Siya po siya sa ni-help sa kuha sa yung Twitter iya kong gi-endorse or iya kong gi-advertise yung account or something ina nag-i-publish. Nag-shout out ko niya. Salamat kaayo Ray. Then, mo lang to, congrats po kay Rigel Thomas nga nakaabot na og 1K subscriber. Yay! Yeah, bye. You're so dope, bye. Then, let's go. Mato na ta sa garden. Among garden. Tara. So, atong mag-tour ta diri gamay sa garden. Mo ni ang mga tanom diri sa garden. Yeah. Alright, natay litus. Kagwa pa niya. Yeah, it's so green. Yeah, oh. Litus ni siya. Litus ko. Anday ni siya, cabbage. It's cabbage. Cabbage everywhere. And I don't know what it is. Murag gulay, bagyapon na siya. Then, hapon siya cabbage. Then, cabbage. Tapos ini murag litos mo siguro ni siya. Murag litos ni siya, di ba? Litos. Then my favorite part. My broccoli. It's broccoli. It is my first time to see a broccoli in real life. Di ba? I mean, first time na ko nga makita og broccoli nga nasa garden. Then natagaw ko. So pagpahayag natagaw ko, okay. Kita ko broccoli sa first time sa akong kinabuhi nga nasa garden. Nga buhi pa siya, wala pa siya giputos or wala pa siya sa palengke. Yeah. Then some gulay. Gulay again. Wala ko kabalo kung sana siya nga gulay. Then gulay again. It's herbs. It's healthy. Yeah. Lang to ang dito lang tama na akong vlog for today. So walang to. Tapos sa mong laundry niya na to nang mabalikon mga after an hour pa. So editon lang na ko siya nga vlog para na ko ma-post sa YouTube. Kay hapit na mag 1 week wala pa ko i-post sa YouTube. So mao lang to sa pagkaron og see you og mapuhon. Ching!